Bitaw ako ipaklaro ha. Dili kadaog si Yogi Filimon Ruiz batok ni Mike Rama. Kung pananglitan mag-eleksyon ugma, dili makadaog si Yogi Filimon Ruiz batok ni Cebu City Mayor Michael Rama tungod kay si Yogi Ruiz hilaw pa kaayo para muatbang pagka-mayor ni Mike Rama. Si Ruiz wala moagi pagka-barangay councilor, wala moagi og kapitan, wala moagi og city councilor, wala moagi og vice mayor, wala gani kailan niya ang majority sa mga botante sa Cebu City. Mao nang para kanako nipis kaayo ang kahigayunan nga makadaog siya batok ni Mayor Michael Rama mga kabombo. Dunay nang gawas karon sa social media nga mga propaganda nga matod pa #kuyogimi. Kuyogimi. Unsaon na to pagkuyog nga dili man kadaog. Onya kani si Sir Yogi Filimon Ruiz, amigo na ni former Mayor Tami Osmeña. Usahay makapangutan nako, dili ba kaha nga basin og gipadagan siya og mayor ni Tami Osmeña tungod kay si Tami di naman mo dagan kuno og mayor kay medyo bungol-bungol naman. Di naman kayo siya makadungog kung imong istoryahan mga kabombo. Kung pananglitan si former Mayor Tami Osmeña mo inagsugo ni Ruiz nga mudagan pagka-mayor, batok ni Rama, makaingon ko nga huyang kayo ang kandidato sa BOPK, Bando Osmeña Pondo Kauswagan. Or basin gihimo rapod ni nila nga dami kini si Yogi. Basin dami ra ni si Yogi Ruiz mga kabombo. Nakainomdom ko kaniadto nga misulti si Tami Osmeña nga bisag kinsay mudagan og mayor nga muatbang ni Mike Rama kay iyang suportaran, bisag pag-iro. Yun na pa. Kung musuporta maganita og kandidato, Mayor Tam, kana pong sigurado nga modaog, daosik-usik lang kasi mong oras, kung ang imong kandidato mapildi lang gihapon usik sa panahon. Unya kung daghan gihapon ang mokontra ni Mike Rama sa pagka-mayor karong 2025 nga eleksyon, nakasiguro ko nga mudaog gihapon si Mike Rama tungod kay mabahin ang boto. Mabahin ang mga boto sa oposisyon. Mabuak ang boto sa oposisyon, so kinahanglan usaray moatbang ni Mike Rama. Para makita nato kung kinsa gyud ang pilion sa kadaghanan nga mga botante dinhi sa Dakbayan sa Sugbo para makita ang katag. Kay kung mag three-cornered fight ni, mga pildi ang kontra, daog gyapon sa Rama. Na-interview sa mga sakop sa media si Atty. Joey Dalos. Matod pa niya, hapit na mahurot iyang pasensya. Kay permi siya sungago ni Mike Rama, permi siya samok-samokon sa MCWD. Kay bawo mo sa gibuhat ni Mayor Mike Rama ron. Nangitaw pamaagi nga mapulihan gyud si Atty. Joey Dalos ang chairman sa MCWD. Kay nag-away silang duha, wa makasinabot kay gusto ni Mike Rama i-privatize ang MCWD. Niya si Joey Dalos, di man siya masugot. Dito nagsugod, nakasungi na sila mga kabombo. Samutan pa ningon si Atty. Joey Dalos nga Mayor Mike, may edad naman ka, we need younger generation. Atong padaganon og mayor si Raymond Garcia o di ba ka si Edo Rama. Si Edo Rama di pod ganahan magmayor. Si Raymond Garcia wa po'y plano nga mubangga ni Mike Rama. Dito na suko si Mike Rama, anong gingnan man siya ni Dalos nga we need younger generation. Ambot pasabot ba nga mangita tagbatanon? Kaya tilo si Rama, maedad naman, 68 years old mga kabombo. Tungod yan na, gasige na og samok-samok si Mike Rama sa MCWD, bisag wala pa'y kamanduan gikan sa LOA nga papulihan ang chairman sa MCWD, apan si Mike Rama gabuot-buot, nagbutang siya og tao diya sa MCWD nga nagsilbing chairman kuno sa board. Tungod dining pagpunay og hilabot ni Mike Rama sa MCWD, matod pa ni Atty. Joey Dalos, basin kuno maahat siya og dagan pagka-mayor, batok ni Rama kay nainsulto siya nga kanunay siyang samok-samok ko ni Mike Rama, basin maahat kuno siya og dagan. Now kumudagan si Atty. Joey Dalos o yanapay Yogi Filimon Ruiz, batok ni Rama, mga pildi ang duha ka oposisyon. Mudaog yapos Mike Rama. Sama sa nahitabo sa election 2022. Si Margot Osmeña og si Dave Tumulak ni bangga ni Rama. Resulta, pildi silang duha, daog si Rama. Pero,
Kung tipunon ang boto nga nakuha ni Margot Osmeña o Dave Tumulak, uy, pildi si Mike Rama, mga kabombo. O, pildi si Mike Rama. Majority sa mga botante sa Cebu City, wala kauyon sa mayor. And it so happen lang nga duha ka buok ang oposisyon na bahin ang boto. Si Atty. Joey Lalos, matod pa niya nga nangita pa siya og sign. Nangita pa siya og sign kung angayan ba siyang mudagan pagka-mayor. Kung unya, iya nakita nga dili lalim ang mamahimong mayor Cebu City. Iya nakita ang kinabuhi ni kanhi Mayor Tammy Osmeña, kanhi Mayor Edgar Labilla, Mayor Michael Rama. Stressful kayong kinabuhi. Very stressful job, matod pa. Unya, mamahimo na kag public property, kung mamahimo na kag mayor sa Dakbayan sa Sugbo, labad kay sa ulo, kadaghan kay problema, ang Cebu City, mga kabombo.